nangisog na si Cebu City Mayor Mike Rama. Gusto na siyang makiglantugi ni Gobernador Gwendolyn Garcia kay pagpaghilabot kuno sa gobernadora sa kalihukan sa syudad. Murag nasubrahan ra. Ingos Mayor Rama, puwerte na niyang agwanta. Wa siya magtingog-tingog sa una pa sa dihang ang sinulog gihilabtan sa gobernadora. Wa siya magtingog-tingog sa una pa sa dihang ang solemn procession giusab ang ruta. Kay di gustos gobernador mahasol ang South Bus Terminal diya Cebu City ni atong karong tuiga. Mao tong solemn procession nga nagapikos-pikos ang ruta tungod sa pagpanghilabot ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Pero karon kuno nga ang BRT na mo igihilabtan, matud ni Mayor Rama, dili na niya pasagdan. Iya na si Gobernador Garcia ang gipahinumduman. In fact, iyang gipasidanan nga kay labot dinhi sa dakbayan. Highly urbanized city ang Cebu City, dili subject sa supervision sa lalawigan. Wa kay labot unsay himuon unsay mga proyektong